di ba sa kali sila mahal reklamo nga? Mahal. Reklamo sila pang mga. Pwede tayo soroy ron. Ato may panuroy ron. Naraan. Ato sa testingan o. Mahalin ba? Magbuhat na sa tagmang kabuo. Mora to. Thank you for watching. Update lang ako guys. Kung sa'yo nga. Nani mahalin ba ni or dili mahalin. Thank you for watching guys. See you next video. Naunta. Atong testingan yan, di ba? Okay naman. Okay pa na ako. Ang buhay ka para kami ito na ito. Pwede ka na ito. Ano niya? Kasi ganahan pa una niya kasi niya sa pagkaman. Pero siguro na kayo. Pinobre style ba? Pinobre style kasi makarelate ani. Ako, andad na ko ani. Nasosyal pa ganin sa karon kaysa sa una na nasundan. Ang nasundan kay duk ko asin. Karon nindot na kayo ni. Murag social na ni gambay na kanisa natupan. Libre na to kanito ani. Manaon ninyo, manaon kasi papanyon to diha. Dali mga kunta. Mga kunta ninyo. Dami kayo makusugan. Good morning guys. Karon guys mag-utang sa tan atong talong guys. Sagla na to kalbasa. Muna atong talong taga guys, wala ti sud talong pamahaw. Para atong kamunggay. Ni dara atong gikuha. Guys, ang mga tagalbati niya, nara day bunga sa tong kalbasa guys. Nadayon na gyud sa tabuok. Akong ipaibong ninyo guys. Naray. Naday bunga akong kalbasa. Mga tagalbati. Tagalbati ay. Kuhaan kami. Lumay lang god. Isagol-sagol. Na, natabunan sa dahos kalbasa. Akong albati. Napadiri. Tara ay. Natabunan. Sige lang tayo. Ano mga na siya? Naraguban. Good morning. Good morning na tanan guys. Magpasimot ta guys. Akong gipamano mga bato guys, gipamalhin. Nagalaog dai ta. Akong gipamalhin kay ang kuan ba, ang baki. Dugay baki. Dako kay tingog, inagagabi mo tingog. Sa agi di ka katong. Ano na atong pamuano na bato. Ari man sila tago sa bato. Kita lang nakabaho guys, kay wala ikasuhol. Manihol lang taginagmay ani kay wala budget na ipanuhol sa mga tao. Ako na naghinay. Pasingot ba exercise? Ha? Pasingot. Thank you for watching guys. Bye. Hi guys, natadres ubos guys. Atong tanawon ang atong kamatis ka ato ng harveston. Hinog na oh. Oh, di ba? Mang harvest na ta guys.
Ato ng harbison. Good morning, good morning. Hi guys, mamahaw ta guys. Ang atong kanon guys ay ang atong sudan kape lang. Kape to sudan gaw, tay sudan dong. Bites na lang kape guys. Kanon niya sudan. Oh. Atong sudan kape. Libre na bitok ani guys. Ngaon ta ngaon, mahaw. Kasi makarigit ani mamahaw niya. Sudan kape. Kani ito na kay asin ba asin target ng sudan. Una siguro makarelate ni karong panahon na. Wala naman naglisod ng panahon na wala ako naglisod. Ako naglisod tungod sa dagdag utang. Shout out dito sa nagpauwi salig ug pautang nako. Salamat kayo sa bisalig na ako nangutang ko niya guys. Nagpasalamat ko dako. Nga salig jud siya nako kay ang uban diligid masalig nga mangutang ko. Ikaw ra gini salig nako nga mangutang ko dako. Thank you kayo. Hatagan kag may panglawas sa Ginoo kanunay. Ginoo ray mahibaw nimo hatagan kag daghang grasya. Buan og grasya kanunay. Kay magiluyon. Ya, mga untag kape. Mga kape. Mga kape. Manginom na kape. Thank you for watching. See you next video guys.